Laing subject na usab ang nakaras, kundi usa kini ka PUG driver sa gipahigayong bypass operation sa kapulisan kaganang kadlawon sa Dakbayan sa Mandaue. Matud pa nga misuway kini paghulbot siyang arma sinungdan nga giunha na lang kini sa kapulisan. Samtang nasikop usab ang iyang live-in partner, human giingong ka konsabo kini sa pagbaligya sa gidiling drogas. Si Chona Carion sa report. Patay ang subject sa bypass operation nga si Arman Sungahid, 46 anyos, diha sa Purok Tambis, Barangay Umapad, Mandaue City. Matod sa kapulisan, misuway og hulbot sa iyang armas de fuego si Sungahid, dihang nakabantay nga pulis ang iyang gikatransaksyon, hinungdan nga napusilan siya. Positibo siyang napalitan og duha ka pakete sa githuang shabu gamit ang 500 pesos nga bypass money. Kalit siya bunot sa iyang armas, pagbunot niya iyon sa posyo bayan ito kung ka nang ikiin. Nangyay kay naunhan sa among backup sa or perimeter security. Mato naunhan siya. Ang iyang live-in partner nga si Emily Remedio, 41 anyos, gisikop usab kay giingong kakonsabo sa pagpamaligya og illegal nga drogas. Nasakmit sa kapulisan gikan kang Sungahid ang pinakiting shabu. Anaa sa drugs watchlist sa Station 5 si Sungahid o giingong kaubang mga PUJ o tricycle drivers ang iyang mga customer sa ginadiling drogas. Last month, December, ni-come up niyang pangan kay tungod na itong nadakpan nga usa itong guard niya. Ang source siya mo gitundo nga usa sa source na to. Human na to, nagkandak ni surveillance nga positive yun nga siya nagdula sa gining subject ka. Ito nasod sa amo siya sa among watchlist. Si Remedio sa iyang bahin miangkon nga tigamitan ang iyang live-in partner og illegal nga drogas. Apan mihimakak nga namaligya siya og ang iyang kapuyo og shabu. Sudin sila dito sa balay. Pag sudin dito sa balay, nigawa si Arman niya anak man sila nga pabalikon kay ilang istoryahon dito sa sudi. Nito bago diri sa atba nga ayaw lang mo dito, diha lang mo pag-istorya. Mo din to gipusasan din ko. Pero nakaibaw ko nga mo suyop na siya kay naman toy time among silingan ni ana nga boss di ka mo adto ka padako. Inaana ba niya pagkakuha nang utana ko unsa iyang pada siya papalit siya hapit. Ana nga istorya na. Kanang mo nang nakasabot ko unsa nang ilang pada-pada. Ubani Jun Solon, Chona Carion, Balitang Bisdak.